Oh, mao na yung mga player nga daghagrason. Oh. Kaliwat ni mga baki. Oh. Ay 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 ay. Mao na bakbakan sa mga baki. Oh. Tanaw sa dirim. Shout out kay Em. Shout out Tuburan. Shout out Tuburan ko no. Oh. Ay ay. Shout out taga Tuburan. Kisa may taga Tuburan Em. Oh, mo ni mga atang oh, katong mga mangay nara na diri ko gaatang ray mga mangay. Mga mangay. Oh. Latag yuta. Oh, ano oh, grabe gani. Mga mangay ano nga magdamang. Oh, wala. Oh, abab, side oh. Dim na mga mangay bulok. Game 3 ni. Subaay ron na siya. Manugbaay. Oh, kadtong mga mangay diha nga hilig og lapok na adre na mga player dre musukol ninyo. Oh. Oh. Super kita to. Bike. Oh, kamong mga volleyball player ba? Dili mo volleyball player kung wa mo kaila ni niya. Kana. Kana. Tawo na daw. Ay, tabo ni Per. Mga player ni dre. O katong hilig mga mang diag mga lapukay lang na dre. Pilag sa doan 3-5. Oh, na dre. Na dre pa 2, dre space 3, niya 1. 3-5 re kasado ani. Ano pa eh. Ilawom ko ano, goal. Oh, liman ka na. Oh. Opak. Agaw. Ato. Kana. Agaw no Roy. Roy. Katong player volleyball, wa mo kaila dre. Pangundang lang mo duwa eh. Oh, wa mo kaila na. Oh. Oh. Jacob. Ang mga player nga wa kailanin tawhana, dili player pangundang na lang mo. Mo ni mamaguhay dre. Mamaguhay. Tigasyo mo motor. In kaso di mo kabayad na mo assume dre. Ibilin lang yawi, naa de yun. Rex. Swapang. Sing, nagsarukitan mo, Sing. Oh. Hari na, bayad na.